Yo, what's up mga kapobre, may buntag niyo tanan diha. So adlawng Sabado, humana ang holiday. Balik sa tag duty sa ato ang trabaho. So atong sideline, wa na tay sideline. Trabaho na gini sa ato ang kumpanya. So andam na ko ang mga ekipo diri. Mga dito sa ko. Kita ta dito sa trabahoan. Moments later. Okay guys, maingod to guys. So umanatag paniud to. May snack, tulog na ta. Okay guys, higda na ta guys. Kapwa gining magsolo-solo ra ta guys ay. Solo. Buwa kay akong naong guys. One eternity later. Yo, what's up mga kapobre? Alas 4 time check sa ta. Alas 4:17 na. So maghinay-hinay tag uli kay layo para bang Mandawi. So naadto sa Basak ron, Basak Lapu-Lapu. So akong vlog mga kapobre, wa kay akong ka-vlog sa akong trabaho kay di ko vlog. Ay muwan akong mata akong ano sa building ni. So ini taglakaw kay paminaw na ako mga kapobre. Wa di ko kuha og sakyanan diri. Sama ni sa una nga dili kuhaon kay kas gasolina. Mauna. So gihatod ta ko nila dire para magtrabaho. Mahaon sa ta nila, di ba? So maglakaw ko ron ug way mo kuha. So ikaduhang lakaw na ni nako kay sa niagi wa ako kuha, naglakaw ko padung sa Mandawi sa dul sa North Bus Terminal. So maglakaw hinahina taglakaw kay ug naay service masugatan na to sa daan aw sakay ta naam gani makuha na to kung wala abot tas kuan NRA North Reclamation Area ug lakaw ani. So let's go. Pobre alas 4:46 napata sa Sigolite. Yo, what's up mga kapobre? Time check sa ta mga kapobre ha. Kaya nakaagi na po sa Tamiya. Alas -3 na lang para alas 5. Kuya, gini ko na doon sa tulay guys. Sa Old Bridge.
tulay. Sip, sabot ang 30. 30 plite. Ano yung nangahigong sa Baguio guys? Ito nahigong sa Baguio. Nagsan kayo ng langkaw dito. Bike. Payag guys, oh. Payag. Bye-bye. Ito na sila. Okay guys. So guys. Mas daghan ang padong Lapu-Lapu kaysa padong Mandawi guys. Okay guys, nanatas kinaubsan guys, oh. Layo na kayo ng tulay guys, oh. So arin sa tadiri guys. Kumbatin sa Taglakaw ani gikan diri padung sa may terminal North Bus. Na boss, baba. Boss lagi butuh. Ah, nagwa nang kuan. Interior. Butuh dito. Kalit lang bang. Boom. Yan ada boss. Okay. So guys, nana to sa sentro Mandawi. Sentro ni Dilpita kaning may singana ni diri. Basta na eskwelahan. Mo na. Time check ta. Saan man ni? Alas 5:44. Malapit na alas 6. Ay, Mandawi. Oh, kita mo na guys. Ngayong hapon diha. Ninyo mga guys, naata siya CICC. CICC guys, oh. Ang meaning na CICC, Cebu International Corruption Center. Guys, pero dako ba kay katabang kaniya kay katong mga nasunugan diha gi pakuan ni papuyo naron diha sa mga kilid-kilid. So Park Mall sa Tapadong. Guys, siingot gyud oh. Atay guys, alas 6 Jis na. Sus nagdagkumur kong langit oh. Uwan sa ni. Mga 500 na lang ka lakang mga kapobre abot ah. Abot sa opisina para mag-out.
Dol-dola lang guys. Ngani ha, mga 500 mo to kat lakang ang gingon no karon 500 na sad. Ani na yubo sa akong patos eh. Guys, ito unahan mo na. Hak man guys eh. Nus up mo madato ani guys. Takpak lay. Sus. Tabog tik-tik. Wah. So okay guys, daan ako sa mua guys. Ako sa patio ng radyo kay. Daan ako sa mua, oh. Akong bata kay. Makita. Og salamat sa inyong pagtan-aw diha. Og kadtong wa pa ka subscribe, diho ko subscribe. Kadtong humana ka subscribe, ayun, subscribe. Og dili lang tas una ko kay sakit kay kog tiil ug lakaw. So, dili lang taman. Okay sa mga tinitan-awa ni, tagaan ako load na 20. Kaya bawa ko, agi tan-awa ni, kaya una na kong video, nagyapo yung ani, wala may ni comment. So wala gini tan-aw. So rin na taman, God bless. So na diyan tayo makuha na ako mga kapobre. Kaso, wa mo lahos kay nanawag dito nga nakasakay na kuno ko, kasakay nga ko kwarta gyud, mapag gilahos lang to siya para masugatan ko niya. Iba man nato nga kitay kwarta ni bisag piso, bisag ni mustabos, bisag ituwad pa nimo wagi mo agas. Gilahos pa to siya marag magkasakay ko. So mao na diha kung dili lang tama ng vlog. Salamat sa pagtanaw. O daghang salamat iyay kang Melissa Timple o kang Gamal Timple. Naghatag og gatas diri nga usa ka ngani o. Gatas para sa bata. Sa gatasan ni Isumil. So thank you kayo diha. Oh, God bless or more blessing sa inyo ha.